So may buntag sa tanan. So karon magkandak ko og interview sa akong mama and ato nang sugdan. Ang una nga pangutana, unsa nga klase sa polusyon ang imong tan-aw nga pinakaapektado sa atong komunidad? Sama sa hangin, tubig ug basura. Ang hangin karon kay hugaw na kaayo tong palibot. Di na ta makahanggap og fresh nga hangin. So, ikaduha nga pangutana. Unsa ka kabalaka bahin sa epekto sa polusyon sa imong panglawas ug sa kalikupan? Di maepektado jud ko kay reha sa magkasakit gid ang tao kung hugaw na atong palibot, hugaw na ang mahanggap nga hangin. So nabalaka ko sa akong panglawas na pwede kang maubo, mahilantan, uban pa nga mga sakit. Yan, ikatulo nga pangutana. Unsa nga klase sa basura ang kasagaran nimong makita nga dili sakto nga gipanglabay sa mga pampublikong lugar? Like sa mga silupin, panit sa hindi, mga dahon, plastic, kana sa makita lang nimo din sa kadalanan nga wala gid na tao og labay. Unsa nga mga kausaban ang gusto nimo makita sa pagdumala sa basura o pagkontrol sa polusyon sa atong komunidad? Dapat i-segregate ang mga basura, ipuso na to permente, manghinlo sa permente para limpyo ang atong palibot permente. Right. Ikaw isip usa ka tawo nga hilig sa kalimpyo, unsa ang imong ginabuhat aron mapugngan ang polusyon? Manghinlo ta ang mga sagbot ato gid siyang ilabay permente sa basurahan. Dili ta magdaob kay aron dili ato mahanggap ang mga aso kay isa na makadaot sa atong panglawas.